Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, ni anata sa ikakatluag duha nga Domingo sulod sa tuig. O gipahinomduman kita sa atong mga pagbasa o sa Ebanghelyo unsaon paghalad nato ngadtos Ginoo kanang makapahimuot Dios Ginoo. Atong iampo ang atong mga leaders sa tibuok kalibutan nga magsunod unta sila sa pamaagi nga Diosnon sa ilang paghalad sa ilang kaugalingon sa pag-alagad sa katilingban nga ilang giatiman. Labi na dinhi sa atong nasod, no? Ang atong mga politicians o ang atong mga leader sa simbahan. O kitang tanan unta magkanunay sa pagtabang sa ato isig katao sa paagi nga gilatid ni Kristo. Ang ato sa mga benefactors and donors atong iampo nga sa ilang pagkamanggihatagon suklian unta sila sa way kinutubang grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas akog dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, o Dios, nagamhanan og maluluyon, panalipdi kami sa tanang katalagman, hatagi kami kagawasan sa espiritu o kaayuhan sa kalag ug lawas, aron makatuman kami sa imong ipabuhat kanamo dinhi sa yuta. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Miadto si Elias sa Sarepta, ug sa pag-abot niya sa ganghaan sa syudad, may usa ka biyuda nga nangahoy, ug gitawag niya ang biyuda og giingnan. Palihog dad-i akog diyutayng tubig aron makainom ako. Samtang nagkuha siya sa tubig, gitawag na usab niya ang babay og giingnan. Hatagi usab ako gamayng pan. Og miingon ang biyuda, saksi ang Ginoo nga imong Dios, nga wala ako makaluto og pan. Aduna lamang ako'y usa ka kumkum nga harina, og diyutay nga lanas sa olibo. Nangahoy ako aron lutoon ko kini alang kanako og sa akong anak, aron makakaon kami sa dili pa kami mamatay. Ug mingon kaniya si Elias, ayaw kabalaka, buhata ang giingon mo. Apan himui una akog diyutayng turta, ug dad-angan kanako, ug pagkatapos paghimo usab alang kanimo ug sa imong anak. Kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, dili mahurot ang imong harina, ingon man ang imong lana, hangtod nga paulanon na sa Ginoo. Milakaw ang biyuda ug gihimo niya ang giingon ni Elias, ug wala siya kabsig kalanon sulod sa daghang mga adlaw. Wala mahurot ang harina ug ang lana, sumala sa gisulti sa Ginoo, pinaagi kang Elias. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Ang Dios ni Jacob matinumanon, hangtod sa kahangturan, nagapadangat sa katarong, alang sa gidaog-daog, nagahatag o pagkaon sa gigutom. Ang Ginoo nagaluwas sa mga bihan. Daiga ang Ginoo, kalag ko. Ang Ginoo nagahatag og panan-aw sa buta. Ang Ginoo nagabangon kanila nga nahilo ka pa. Ang Ginoo nahigugma sa matarong. Ang Ginoo nanalipod sa mga langyaw.
sa Ginoo ang mga ilo ug mga balo. Apan iyang gibaw ang paagi sa dautan. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Ang imong Dios o Sion lata sa tanang kaliwatan. Alleluia. Daiga ang Ginoo kalagbo. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Kay wala mosulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tao nga hulad lamang sa matuod nga balaang dapit. Misulod siya sa langit, diin nangatubang siya karon sa Dios alang ug tungod kanato. Ang pangulong pari sa mga Hudeo musulod ngadto sa balaang dapit matag tuig, dala ang dugo sa usa ka mananap. Apan wala mosulod si Kristo aron paghalad sa iyang kaugalingon sa makadaghan, kay magantos unta siya sa makadaghan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Hinunua, nagpakita siya karon sa makausa ug alang sa tanan sa naghinapos na ang tanang panahon, aron pagwagtang sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Kinahanglang mamatay ang tagsa-tagsa sa makausa ug tapos niana hukman siya sa Dios. Gihalad usab si Kristo sa makausa aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Mupakita siya sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala, kundili sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod, nga gustong magsuroy-suroy, nga magsulob, og mga bisting tag-as, og buot nga yukbuan sulod sa mga merkado, nga nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinaguga, ug sa mga dapit nga labing maayo sa mga kumbira. Nanlupig sila sa mga byuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan, ug unya nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo atubangan sa mga tao, labi pang makalilisang ang ilang silot. Samtang naglingkod si Jesus dool sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog didto sa ilang mga halad. Daghang dato nga nanghulog og daghang kwarta.
Unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka biyudang kabus ug mihulog og duha ka dako. Gitawag ni Hesus ang iyang mga tinun-an o giingnan. Labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog niining kabus nga biyuda. Kaya ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi, apan siya bisan sa iyang kakabus mihatag sa tanan nga iya, gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Doon na di ay panahon nga ang Ginoo malipay sa atong gihalad, na asay panahon nga makasaway siya sa atong gihalad. Nilingiyay mong tupad ing na nakalipay kas Ginoo sa imong halad. Unya ang Ginoo dili magtan-aw sa gidak-on sa kantidad nga atong gihalad. Ang iyang sukdanan ang gidak-on sa atong kinabuhi nga gihalad. Din man gikan ang atong kinabuhi sa tao o sa Ginoo. Niyag pahalaron ka sa imong kinabuhi unsa man, gamay nga porsyon o tibuok kinabuhi. Kita rabano inighalad nato sa Ginoo, anha ra kita maingon, ako Father mosalig nagyud ko sa isalig nako ang tanan sa Ginoo, kanang mas stage 4 cancer na. Pero samtang kuan pa kayo, kanang himsog pa kay tanan, lagsik pa kayo, way sakit, pakapin ang Ginoo, pakapin. Suroy gyud, lakaw gyud, simba, unya ala nang simba, lakaw gyud. Ala, ighuman na yun, ika-stage 4 cancer. Ginoo, imo na gid ang tanan, salig jud ko nimo. Mingon ang Ginoo kay nimong tamparoson diyan. Parihar sa nas paghalad nato, ang mga Hudiyo na sila'y balaod nga tithing 10%. 10% ang tithing. Mo na'y balaod gipatuman sa mga nangulo sa ilang templo, gihimo sa nang balaod ni Moises. Pag-abot na ni Kristo, wa na niya gamita. Matod pa niya, kanang 10%, sobra ra na sa imong bahandi. Ngano man, nganong sobra man, kay ang 90% naaman nimo, 10% imong gihatag sa Ginoo. Sobra ra gid na. Pero dako na kay na ha. Mao nang nibutang diri sa tong ebanghelyo nang halad og dagkong kwarta. Daghan og dagkong kwarta. Gisayonan kag naay mga dato nga moanhi dinhi nya ang imong income karong si manaha 1 million nya 10% ana, pila may supposed to be ihog nimo sa kolekta? Pila man? Wa mo kay ba 10% of 1 million? 100,000. Pastilag na ay muhog sa kabandol nga tag sa kalibo diha anang na ang sibot. Mapaluhod siguro ang nagda sibot eh. Uy, Ginoo ko kadako ani. Ikakitas pare, mangluspad siguro pare. Ala, kadako ni kwarta. 10% good sa 1 million. Unya ron og naa kay income nga 10 million. 10 million imong income, pila may 10% ana? 1 million. Napo kabandol sa tag 1,000. Sus, ihug na nimo sibot. Kuyapan na gitingaling pare ikakita sa kalipay. Pero para sa Ginoo, wa na kapuslanan, sobra. Nya unsa man ang sobra, wa kinahanglana. Kana bang dili ka masakitan kay sobra man na siya. Mura na siya mga bukog. Hatag lang ni namos among dogi. O sige, dadana na. Di ra man ka sobra naman na siya.
Nya napagilaing term sa sobra, unsa man na? Basura. Basura ba? Tagaan nimong Ginoo og basura or bukog kanang wa kinahanglana, di malipay ang Ginoo. Mo na pagduol sa byuda nga kabus kaayo, nihog siya duha ka dako, gistawag daing Kristo ang iyang mga tinunan. Ang pinakadakog na halad sa Ginoo karon mao kadtong kabus nga byuda. Makahibong kayo nakaingon niya mga tinunan, 2 centavos versus 10,000. Dako ang 2 centavos kaysa 10,000. Ang gitan-aw des Ginoo ang gidak-on sa kinabuhi. Nganong dako man to? Kay kadtong 2 centavos maotoy gisaligan sa byuda aron siya mabuhi. Maotoy yang igpapalit og pagkaon aron siya mabuhi. Sa ato pa ang iyang gihog sa kolekta, ang iyang yung tibuok kinabuhi 100%. Gilingya na sa imong tupad, ang di mo lingi way kinabuhi. Ang ing na ihog ni morong tanan sa kolekta. Kana yung tanan nga naa nimo ba ihog nimo sa kolekta? Kanang kwarta ba nga naa nimo karon tanan gyud ihog kuno sa kolekta testing Ing kapadiroy wa na sa koy ikapalit og bugas. Mao na nahitabo sa byuda sa unang pagbasa. Si Elias mo'y representatives Ginoo. Ingos Elias lutuy kog pan. Ingon ding byuda kanang jutay nga harina nga nahibilin inigluto nako ana para na nako og sa akong anak human ana mga matay na misgutom. Unya mangayo pagyud ka musamot mig kamatay. Ingos Elias nag-ingon ang Ginoo dili na mahurot. Pagluto niya pila ka adlaw hangtod ni balik ang ting-ani wa gyud mahutdi og lana og harina ang byuda. Sige silag kaon. So lain daing meaning aning paghatag sa tanan mao di ay nay tuburan sa tanan. Wa mo kasabot? To give everything we have is the source of everything we need. Wag yapon mo kasabot. Bati mo sa kumo in English. Kung gusto kang dili mahutdan sa imong grasya, ihatag ang tanan balik sa Ginoo. Ana. Mo na nahitabos byuda. Nganong daghan kay rong mga sakit nga nisod sa atong katilingban. Daghan kay mo reklamo nako, Father, wa na gid mi kwarta kay ang among mga baboy na hurot gyud ESF. Doon na pa usa to, kami pader, gabantay gimis among babuyan, kana kung gabantay diha pader, wa na gunay gawas-gawas, nihigda na lang na tipon sa baboy. Kaya di mi musugot nga mugawas, kay matapta niyag iisip, sus, doon na may iro pader nga niso dito, hana, natakda na nga matay tanan, ako ang gabantay, wa maapil, isa wa, hinoon. Nangamatay, hastang mga tanom karon ay ningon ako pader na ibag-ong mo atakis among humayan. Kanang gitawag nila black bag. Sus pader hurot yung kamatay ang humay. Imbis unta to muani mig tag 1,000 ka sako. 100 na lang. Usahay pa, napuo na lang ka sako. Panganon ko no ana. Nasa mo ingon ako, pader. Sus among mga manok pader. Hurot yung kamatay. Sudlan aning ni ang mga virus. Ang anong virus man siya? Nag-immunize man itong silingan. Hurot sa kamatay nga mo dire. Ano na mo na siya? Mga sakita nga sa una, wa man to'y sakit mga baboy. O masakit man, mapaakan ra magbaga-baga. Una pa mga matay. Nganong karon nanood man yung tanang sakit. Kaya mga tao karon hakog na kaayo. Kita ba? Hakog na kaayo. Ngutana sila nako kausa. Pader, unsa among buhaton aron dili na ni mupadayon kaning ni ang patay sa mga baboy, nako ibaligya ang tanang baboy ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Kay mao nay sugo ni Kristo. Ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Pasabot
kung ang atong pagpaningkamot, ang atong pagpanginabuhi, dili na para sa atong kaugalingong kalambuan, kung dili para na sa tanan, ang Ginoo manalangin nato og dili na mga matay ang atong mga tanom, dili sad mga matay ang atong mga kahayupan, hinunua mo lambo kini kay para naman sa tanan, dili naman para sa atong kaugalingon. Sige, lingi ag usab imong tupad ing na mo trabaho ko para nimo. Nasugod karon mo trabaho kog maayo para nimo. Ana? Kay kasagaran ko nato, mo trabaho ko para ako. Hastagod mga anak, day, tagaay taon may ana imong sweldo. Ma, purti na kong hagod eh. May mam sa mo income, na mo income, ngayo pag mo dire. Ang daw kay tanan. Masakit o cancer, daw Ginoo taon, yampo ko ma. May ratag matay ka day. Nganhi, musimba, di yun mo palit og slat, gamay pa kay gihog kolekta. Ini ka cancer, padir, hilingi taon ko padir, hilingi ko. May ratag matiwas kaya. Daw kay kastanan. Niya niya ako padir, manggihatagon man ko padir, niya nga nung na-cancer man ko, congratulations, kamatay na. Nga naman, musod na kas langit. Gitawag na kas Ginoo kay andam na ang kumbira dito sa langit para nimo. Ang kana sa mga manggihatagon, mga igsoon, di man na mahadlok mamatay. Ang tinuod nga manggihatagon, di gina mahadlok mamatay. Tanawas Mama Mary nga tinuod nga manggihatagon, hastang iyang anak gihatag, di mahadlok matay. Tanawang mga santos nga manggihatagon kayo, hasta ilang kaugalingon ipanghatag. Bisan pag ipamartir sama ni Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, di mahadlok mamatay. So kanang mga hadlok kag mamatay, mga daw na daw, hakog, hangol, munang sige silag away karon, siging gubat, ni apagining pandemic, siging gubat atong mga politician, siging away, wa kabantay, nga ang ilang kahakog, ang ilang kadawo, mauna di ay ang naghari, ug maunay kusog ay mupatay sa atong kinabuhi. Kining sala. Sala sa garbo, sala sa kahakog, sala sa pagka mapahitason. Muna'y tinuod nga makawagtang sa mga grasya. Ako, maminaw man ko na mga hiring-hiring diya sa atong Kongreso, na sa atong Senado, siging hisgot anang mga sala. Pero wa hisguti ang laing sala. Tagaan tala mo example, bahala nag-i-quote na sad koron ani. About anang drugas. Drugs ba? Lingiyay mong tupad. Yung nanay nagsuyop sa inyo. Na. Di ba musanong na, naoy among silingan. Ako, naay ako. Akong kaliwat, akong mga pag-umangkon uban sa pag-agawan na nagsuyop, sigag mata, nangalusno ang pamilya, nangawagtang ang ilang panginabahuian, mangawat pagani. Mangilad nako magsigig pangilad. Sige lang sa kughatag, mga adik ni, mga manuyupay ni. Di na to i-deny nga ang drugas miguba sa kinabuhi, sa daghang mga batanon, hasta mga tiguang na nga adik. Sungugon pamangani sa lisuran ng tiguang maadik. Lisod kayong tiguang maadik, mawa nagibuot. Ngilingi ay mong tupad o sabi na, di ka adik. Ina. Unya karon, sa paghiring-hiring, sa ako lang yung nadunggan, dugay-dugay naman ni puol naman kaning paminaw ning siging hiring aning drugas, ang gihisgutan ang nangamatay nga mga adik. Di man sa tagusto anak nga mga matay na sila, mga adik, mga poser, mga drug lords kuno nangamatay. Yes. Tinuod na
nganong wa man hisguti ang dako kayong impact sa drugas nga nakaguba sa daghang mga inosenteng kinabuhi, nakapatay sa daghang mga inosenteng kinabuhi, ug hangtod karon na nagsiga ang mata, nagkagot ang ngipon sa daghan kaayong mga batanon tungod anang drugas. Dili ba din na ngilad sad nga epekto sa drugas? Wa ba nato patya ang kaugmaon sa daghang mga batanon o mga tiguang, labi na mga Filipinos? Hisgutan nato ang duha unsa may hinungdan sa atong kahakog. Ang mga daw kay kwarta nga mga drug lord siging baligyag drugas, way pakialam unsay mahitabo sa katawhan nga ilang mga silingan. Mga estudyante tagaan anang drugas, di nakalampos og eskwela, mga bana ni suyop, patay ang pamilya hastang mga anak. Pari ni suyop, patay ang parishioner, patay ang kolekta. Kaga ang parokya, murag adik sad. Adi na to na ilimod, na ay mga naa sa simbahan nga na nagsuyop sad. Nganong ato man ang i-deny? Ato ning hisgutan tanan, unsaon pagbuntog, sunda si Kristo. Ihatag ang tanan ngadto ni Kristo. Unsaon man paghatag, sundo nato ang moral standard nga gipatuman sa simbahan. Likay gid nang sala. Mutan-aw lang ta diri usa ka side, wa nato tan-awa ang pika side. Ana ba no? Hoy. Ang kangano man kapadir mo ra man kag nasuko. Nakasuyop ka? Nakasuyop ko. Nakasuyop kong Espiritu Santo. O na nga ato ning pamalandungan kay kundi nato usbon atong kinaiya, dili ta maliwat sa kabus nga byuda, di sa ta maliwat ni Kristo. Unsa may gibuhat ni Kristo matud pa sa ikaduhang pagbasa, iyang gihalad ang iyang kinabuhi aron ta maluwas. Wa siya mogamit og dugo sa baka o karnero, ang gigamit niya ang iya mismong kinabuhi. Muna ako dinhi sa atong parokya, naningkamot gyud ko nga di jud ko muangkon og kwarta nga ako. Ang tanan nga inyong gidonate dinhi, maslats man kanatong SBF dag og sitiyo or kolekta, gibalik ginanako ninyo dinhi sa simbahan. Mangayo ra ko para akong pagkaon og naapa og wa gani dili rasad ko mukaon. Og tungod kay di na kay koron tigkaon, tanawa akong naong ni gamay. Akong tiyan ni hiyos. Akong arthritis na wagtang. Akong sugar na normal. Di ba? Akong blood pressure na normal. Suway ninyo, ay mugkaon, inom lang mog tubig, butangig asin, mga 3 ka adlaw. O bisag usa lang ka adlaw, kausa lang mo mukaon, inom mog asin, ya kanang tanang budget ninyo ipalit og slot. Mahimsog mo, mawa inyong sakit, mabalaan pagyud mo, daghan pagyong malipay. Sige, kaon og maayo, kaon gyud. Ikaugma, atakiho na mo, mag-ana na mo diri, magsige na mo ingon, may pagihog na konstitiyo. Agas laway, aka na, ay palit SBF dag, awas ginalaway ni mo, si kaon na ng tambok. Pero kausara ka mo kaos o sa kaadlaw, bisag pila pa kabuk tambok imong kaonon, di ra na makadaot. Basta, ihatag ang uban ngadto sa inyong silingan. Kana dako kay nag-ikatabang, healthy physically, healthy spiritually, happy as community. Sige na, manindog na ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat Sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen,
gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, diha sa pagampo moduol kita ngadto sa atong langitnong Amahan ug masaligon nga moingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang atong Santo Papa, si Papa Francisco, ug ang tanan nga gitawag aron sa pagpangalaga diha sa simbahan, mapanalanginan ug magmabungahon diha sa ilang mga pagbudlay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa sibil nga gobyerno, maningkamot nga matubagan ang mga panginahanglan sa mga kabos ug sila nga walay kahimuan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga na magpahimulos sa mga kabos ug naghikaw kanila sa ilang dignidad, mutalikod sa sala ug muhangop ug mudawat kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga tinguhaon nato ang pagpasiguli aron mo patigbabaw ang kalinaw sulod sa atong kasing-kasing, diha sa atong kabanayan ug diha sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paghiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong nga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga matuohong na nag-una kanato, makasulod na sa kapahulayang dayon didto sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Mapo ang oron og mahigugmaong Dios, dungga og dawata ang among mga pagampo, nagituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nawato sa Ginoo ang Sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday pagmaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos na simbahan. O Dios nga maluluyon dinhi niining Eucharistia, gisangyaw namo ang kamatayon sa Ginoo. Dawata ang mga gasa nga among gihalad og tabangi kami sa pagsunod kaniya uban sa gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao, pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkayab, balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel ug sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagduyog sa tanan mong mga santos diha sa ilang wayhonong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis,
Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi o Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Santa Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, din ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod sa kalanon nga imong gihatag kanamo, pinaagi sa imong espiritu, baskuga dinhi kanamo ang imong kinabuhi, ug himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod, naatay bisitang pari, kuyog sa pipila niya ka mga parishioners, si Father nalay mo paila siyang kaugalingon kaninyo. Mayong buntag sa tanan, akong gihangyo ang akong mga kuyog nga moari sa tunga. Magpaila-ila ninyo, akong ipaila ang akong finance council sa among mission station, si Kuya JR, si Bro Titing, o ang iyang assistant sa finance, si Kuya Fredo. Ako si Father Dear Hara. Dear, kung mangutana mo unsa man nga Dear Father, kanang sapat, dili, kanang Dear sa sulat, no? Dear Mama and Papa, no? Upat ka litra ang ngalan, upat rapod ka litra ang apelyido, no? Ang nganong na Dear akong ngalan kay aduna ko'y kaluha, no? Ang iyang ngalan si Derry, no? Mayway lang. Nya kaming duha pari pud mi, no? Pari mi sa Diocese of San Carlos. So sa history sa Tibok Negros, aduna lay duha ka pari nga kaluha sa Diocese of Bacolod o sa Diocese of San Carlos. Wa ko kabalo diri sa Cebu, no? Pero dili na mao mong tuyo diri, no? Ang tuyo ginamo nga mangayo sa inyong kaugalingon, no? Na-assign ko karon sa mission station. Kung moingon kag mission station, dili gud siya parokya kundi mission, no? Bot pasabot ang kinabuhi sa usa ka komunidad dili pa pareho diri sa tuwa, no? Ako sa kumbento, ang akong kinabuhi wala ko'y tigluto kundi ako ra po'y muluto, no? Nya ang mode sa transportation namo kalabanan sa komunidad habal-habal, no? Kay na-assign ko sa St. Vincent Ferrer Mission Station. So pareha po diri, no? San Vicente Ferrer usab. Pero ang nakalain lang kay nako sa bukiran sa Gihulngan. Ang alan Barangay Sandayaw, Gihulngan, Negros Oriental. So mao ni among simbahan, no? Tanawon nimo kanang kahoy ang kilid, no? Ang altar mo na niyang atop murag wala pa nay klaro jud nga pundasyon kay medyo ning bawog na siya. So mao gina ang tuyo na mo diri nga ning arimi kay nangayo mi sa inyong tabang, no? Kung lantawon ninyo mao nang simbahan, una-unaan na ninyo nga unsa pagha ang kumbento. So ang kumbento sa akong kwarto lang wala siya katre noon, maghapin ra kog foam o banig dayon unlan og habol, no? Pero nindot man siya kay bugnaw man among lugar. Kung gikan ka nakaadto mo Gihulngan City sa Negros Oriental, ang gilayon sa Sandayaw mga 27 ka kilometros, no? Saka sa bukid niya ang nasiminto dili pa gyud tanan, aduna pay unom hangtod sa 8 ba ka kilometros nga medyo rough road gyud. Unya kung imong salakyan dili 4x4 ayon lagi saka, no? Pero kung 4x4 mo salakyan, pwede mo dito mag-off-road, no? Mag-enjoy na kanang hilig og off-road. So mao ra man na mga igsuon, no? Ang among pag-anhi mao ang una ang pagdiskubre usab sa inyong sitwasyon, ikaduha mao ang pagpangayo usab sa inyong kaluoy nga matabangan pug kami, no? Ang sa ginaingon ni Padre ang paghatag sa kaugalingon. Ang hinaot ko nga ihatag po ninyo ang inyong kaugalingon kay napareho po tagpatron Senyor San Vicente Ferrer. Daghan kayong salamat. Salamat, Father Dear. Yeah. So, ingna lang ninyo niya, inighulog ninyo, Dear Father, mauna ni ang akong kinatibuk ang mahatag nimo. Bitaw, nagkinahanglan kay silang tabang mga igsuon, so atong tabangan, sa atong kinabuhi, atong ipaambit ang atong special love offering. Salamat kay ninyong tanan nga nang hatag o katong gusto pang muhatag sila sa Father hangtod karong gabi ni ana sila dinhi. Naron sila diha nagpuyo sa atong bag-ong kumbento. May pa sila nakahigda na, ako pa jud ko kahigda diha, no?
So, di lang, kay bati mo sa siyang higdaanan dito, no? At least din nakahigda sa siya. So, atong pakpakan ang nahantanan ng hatag. Praise the Lord. Salamat kayo. Karon ato nang tawgon ang mga children. Ari na sad mo tubangan, mga children. 10 years old, paubos. Alang sa inyong special blessing. Niya atong pasalamatan ang atong mga nialagad karon, ang atong PIMAG, ang atong Eucharistic lay ministers, to mga usherates, mga love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang atong IT, ang atong mga sokom, ang atong parish personnel, ang atong lectors, salmista, ang atong choir, ang San Vicente Choir, ug ang tanan nga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Nelson ug Mrs. Nanette Rubio and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Karon ato nang i-extend ang atong mga kamot adto sa atong mga children para sa bendisyon. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibendisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nagalima kanila ilabi na gayod ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Amen. Amahan namo, nakasalangit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang usa sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan an ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. atong pakpakan atong mga children. Salamat kayo. Sige, panguli na mo sa inyong gilingkuran mga children. Diha agis kilid. Ato sang pasalamatan kanunay ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig palit natong mga slots. Ang atong update, ang atong SBF DAG para sa atong kumbento na natayhalin nga 43,225 ka slots, naapay 16,775 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naani 16 slot challenge, tag 8,000 per challenge. Niabot na sa 302 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Sa ato sang special slot para itukod natong mga balay, sugod rong buwana, ang atong sitio ang atong halin niabot na og 41,762 ka slots, naapay 28,238 na lang ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Niya gusto mong challenge ani, naasay 61 slot challenge, nga tag 6,100 per challenge. Niabot na sa 199 ka 61 slot challenge ang atong nadawat.
So atong pakpakan ang tanan nga namalit sa atong slots. Nangandoy gyud ko unta nga kining atong si Tio apil sa ning SBF dag kanindot untag mahurot ni kahalin before sa akong birthday karong November 24, no? Wagin mo malipay nga ako nang gipangandoy. Ay nalagi mo kaon, kausa na lang mo kaon so sa kaadlaw. Nya ang kanang duhan nyo kakananan, apil na inyong snacks, ipalit na lang nag-slot. Mga wagtang lagi na inyong mga sakit lagi. Mawagtang pagid ang inyong pagkamakasasala. So ang ato sang investment slot katong DSAP nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum, niabot nag 210 ang atong nadawat ka slots nya na ay remaining 5 ka slots na lang. Last slot na lang na siya. Nya ang ato sang bank account sa Land Bank na natay parish bank account sa Land Bank. Ang title RCAC San Vicente Ferrer Parish Obliluan, Cebu. Account number 4082-100-933. Kadtong atong unang account nga joint account nga 4082-000-165 gi-close na to siya. So ayaw na mo og gamit ato kamong mo online or mo bank to bank nga mo deposit. Unya ang ato sang LGU dinhi sa Liloan nag-offer og ALS nga mga training 5 ni ka klase na ay bread and pastry making, reflexology and Pinoy hilot, soap making, refrigeration and air conditioning skills, basic electrical skill. Nya, kontaka lang ninyo ang 0967-940-6822 nga cellphone. Ang contact person ani si Maricel Amar, General Service Officer, ALS Coordinator sa atong LGU. Makatabang kay ni para sa atong mga panginabuhi, labi na sa mga batanon. Dito lang mo sa opisina pangutana sa more details ni aning atong pahina ning atong ALS. Padayon mo sa pagsuporta sa atong YouTube channel kaning Patriciano Ubod. Mga 207,000 na ni ka subscribers. Onya like, share, subscribe ang buhaton ninyo kada gid adlaw aron maka-income ta para sa atong puno-puno sa charitable expenses. Niadtong buwan sa September nakadawat ta og 193,000 kapin gikan sa YouTube. Ato silang pakpakan, no? Kausa, salamat kayo. Ang month of October wa patakibaw pila nya karong month of November ako mong dasigon nga sige lang gyud mo og biyo kada adlaw. Before you know it, daghan na tag natabangan. Unya padayon sad mo sa paghatag sa atong kuan dinhi love offering para sa upkeep sa atong parking areas o sa atong mga CRs o uban pang mga facilities. Ayaw na ninyo kalimti. Nya ang inyong mga bata padayon na pagdala dinhi sa simbahan, tudloi unsaon pagsimba. Nya kung dili pagyud relax diri sa sulod, dadadayon ngadto sa gawas kaysa madugay sa madali, mabuutan ra gid na. Ni abitay siaon nga mga bata dinhi karon maunay mo offer, muluhod pagyud diri inig offer. Nindutang pagkatudlo, no? Nice kay ba? Anong di man mo lipay ana kabuutan na nasay uban dinhi sa una magsigig dagandagan. Karon mingaw na kayo kay matug na lang inig misa. O di okay kayo na. Nindutan na ani sila matug dinhi. Congratulations ninyo mga parents. Sige manindog na ta.
Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.